Yung hapon mga ka-chicks, so dara no, dara tong pugaran no. Oh. Mana niya tong pugaran karon no, nahuman na gyud na mog trabaho. Siyam ka buok ang sulod sa usa ka pugaran. Nya Sabado no magbuhat na sad mi pero magdanamig katong kuan. Katong para putol sa kahoy. Kay para makuha na gyud. Muna ni siya. Kapuloy no, sunod maitlogan na ni siya. Dara nara taramong mga manok oh naglakaw-lakaw oh. Para itong mga bayi no, nakita ninyo pulos na lang bayi ang naglakaw-lakaw. Ang mga laki ipangdakop ng ubang laki katong mga gagmay. So black star ato ang laki no, og katong kuan Rhode Island more na to mga laki karon. So ang atong natrabaho mao na siya na gibutang sa ilawom sa Mansinitas. Mao ni siya no. Mao na atong tangkal. No. Mao na siya atong tangkal no. Mao ni atong mga piso. Atong mga piso, dara atong mga piso. Mga busog na kayo. Dara atong piso. So buhian na sad niya na nato no itong mga piso. Dara itong mga piso. Dara no, daghan na kayo. Muna itong piso no. So hapit na sad na. Shout out dai ko kong amigo no ni RJ Quezon sa Karkar, ni Frederick Eliseo sa Uslob. So shout out dai nila dai. So bisita niya mo diri bay. So sa mga wala pa nag-subscribe no, subscribe mo, i-update mo na mo sa giunsa na mo pagpadaghan among manok. So among target no nga among manok amo gid siyang padaghanon. Free range ra ni siya. Ito raw, di pangbuhian na mo, mga bayi na mo. Kung nakita ninyo. Mga bayi pulos. Ito raw. So sunod ko sunod semana pulos na magdag piso kay pulos na ng itlog. So dara. Ubay-ubay, 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 19 ka bayi. 19 ka bayi. So mas mudaghan pa niya na. Gamay lang sila tanawon kay gabog-buwag man gud. So dire lang no, palihog ko, subscribe ko ninyo kay i-update mo na ko tanan. So salamat no. So sa mga gustong magpa-shoutout no, ingna lang niya ko ninyo kay shoutout mo na ko dire. Salamat mga ka-chicks.